Mayong adlaw, karong bulan sa Setyembre, mawang bulan sa pagtimaan o pag-obserba sa World Suicide Prevention and Awareness Month. Ako isip City Administrator sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ug sa ngalan ni Mayor Rolando Clarex Uy ug sa mga kaginsakupan sa 20th City Council, nagpahinumdom kaninyo nga wala kamo nag-inusara sa kangit-ngit ug sa kasumanan ug sa kabalaka. Mga kauban, ayaw ug buhi. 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 Ayaw pagbuhi. Ayaw ug buhi. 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 Kauban, ayaw ug buhi. Wala ka nag-inusara. Kung ikaw, adunay kaila nga naghunahuna pag-suicide or gasulay paghikog, mahimong mutawag sa mental helpline or magpadala og mensahe sa numero 0970-039-2709. Mahimo pud mag-chat sa CSWD CDO Psychosocial nga Facebook page. Abri kini 24/7. Pwede usab kitang mutawag sa 911 sa CDRRMD. Kami kauban kaninyo ani nga proseso. Kauban, kaya nato ni. Ayaw ug buhi.